Dead on the spot ang 21 anyos nga rider human nakabangga ang dakong truck sa Amlan, Negros Oriental niadtong Martes sa udto. Daling gida sa Rural Health Unit ang biktima apan nakabsan gayud kini sa kinabuhi. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang rider nga nagbuyod na sa karsada ug giingong nakaangkon og grabing balik sa lawas. Sa investigasyon, nasayran nga gik ang rider sa tindahan sa mga utanon ug paingon sa barangay Mag-Abo. Samtang ang 16-wheeler truck nga nagkarga og duha ka mga container van gikan sa Tanhay ug paingon sa Dumaguete City. Apan pag-abot sa rider sa barangay Mag-Abo, kalit nga misukarap kini ug mipaingon sa dakong truck. Mitahan hinuon gilayon ang driver sa truck sa kapulisan. Apan gibuhian human magkaareglo ang isig kahabig. Nasayran usab sa investigasyon nga student permit lang ang dala sa biktima. Expired ang rehistro sa motorsiklo ug wa usab mag-helmet. Ang investigador sa kapulisan nga si Executive Master Sergeant Ludilon Dagodog miingon nga kung human error ang tinungdan sa maong disgrasya. Naay problema ang motor kay kalit man base sa ato ang initial investigation sa lugar, napot tayo na interview dito na nakakita. Ang motor mo ang ni kalit lang o sword sa pikas linya.